Hi guys, nami sa Dimi karon sa bukid. Luan gamay. Oo. Hinlo-hinlo na may rakan. Tratawa no, ato taman, tuntumoy. Bert, saan naman? Imo ang tanig payag? Hindi, sa hiluan sa nato ni. Doon itong payag. Yung mga dahil mga buwisitan ay mas nakarpa. Kanahan ako itong dahigda dari. Ito ah. Awas ang kadali kay medyo init. Pagkakaroon, amo ning hinduan kay para matam na dayon. Kasi klase mong tanong ini. Loy Bombay. Bombay. Sasa. Dagana. Check the mic and make sure it sound right, boys.
sound right, boys. It sound right, boy. It sound right, boys. It sound right, boy. Lugar sa mo Burgos. Kining area hagi ang kuan ni. Ang address ani is Cagbaye. Cagbaye, Burgos. Siguro guys, sunod semana siguro mag tanom na mi ani og kuan mga prutas. Og si klase atong tanom ani para daghay kapilian. Ay maani.
Muna akong partner oh. Utang kayo. Si Jubert. Bata ni Linda. Linda Rocky. Pag maato pa na to dito, pwede ko makalagang mga bata siya rin eh. Dapat pang trabaho lagi. Tambay-tambay na rin ha. Bong. Pagkaya bunga. Dati mong wala ni atiman. Tapos sagbot kayo. Siguro wala yung interest na yung paa. Anywhere you go, give it all. Anywhere you say, anywhere. Medyo gabi na. Pakli na yun guys sa balay. Init na. Lamig dito matulog guys. Pag siguro mag bonfire. Ano ba? Shot gamay. Pohon. Basta maplastar na itong tuluganan nito. Salamat. Update mo na ako sa sunod na vlog.
Pre, kusugin kami. Mahayang unta. Kuan ba?